Hello, Pang. O, kamusta kayo, Maditan? Ay, wala na siya at may. Okay. Kwarta. Apo. Sila ka nagtiluti ko to. Ipon ti kinado kwarta. Aman, ti sode. Ay, sus, apo, yan. Wine! Wine! Ang yaki din. Isus. Ay, wine. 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 Kamusta man ni mamang ngay ditan? Naglala ko bagoong. Ayaan. Ako paglala kong bagoongain. Bagang tagpadalanak. Padalanak no bigat. Kang kayo man ti kulatan. Tataram na niya pita balay nga kubon. Sukatan nyo ti mansyunay. At itirayo man ti ko. Ni umunod ka ko matatak rumakan to ka 11 years kanto mamakarwaran. Umunod ka. Ita ko ma. Wine. Wine Ay, aman! Sukatang mo tabalayan! Nyaki din na yan. Oo. Motor! Anong ti motor? Pagpasadam! Isus! Apo haanin! Kumatang kalatiluganan Anong ti motor? Pagpasada! Ako! Pakawan! Mga lakatiluganan! Isuragi padalanak no bigat mga lakadi! Kasa! Uy! Gumatang ka nilang Lamborghini! Uy! Ay! Pag-service mo rod! Yan! Al-tricycle ka, nagalas. Wine! Lamborghini Ang tamtamaan damit. Wine! Wine. Niluna nga kasanaw. Nagdadait. Hango pagdaitan na yun. Wine! Ikam ti kwartan tuloy bigatan. Takwa. Agparamit lata ti kwa, nagalat tao na. Pagdaitan na. Wine! Hindi taltalan mo. Kasanaw. Nalugi! May sektaryan to magamit tataltaluno. Manulang matikitaan di tama. 20 mil Mga lakati kwan. Mga lakati 20 hektarya nga kwan. Tataluno mo. Di ma-spy. Ay, awanan. Awan may isa no, pagmulanan. Apay. Nga. Kinanti, karayan ti darat. Ay, badang ta pagaburak daw. Manulang mata mo. Isus. Ay, sahod ko lang ata. May isa lang nga sahod ko. Pagaburak ta. Cagayan River ay. Ay nga. Manula. Ay nga. Pagaburak data ka talaga. Kanya arti business mo itamat nga pampanunutan may. Sinanglawan? Ano sinanglawan ay? Nakagsin sinanglawan ay. Inyari, patakder tati Jollibee ditan. Kadamang inasal. Gasto, ay apo siya makamu amin. Awang gasto mo. Sa amin ang inyaki din ay. Kwarta ko. Manulang maata mo. Kastilatan na eh. Total, mga lakan mo bigat tinugan mo. Di ka sa tanuan da kay kan, gatangom di ka sa ano kan. Inyakit din ay. Manulang matakasa mo. Inya. Gasolina. Api ta gasolina. Api di ka makagatag. Ang patakdir tanto petronang kada kwan, Caltex uno. Anyaman dita Shell. Ay apo. Ano lang may tiko na magita mo. Dante! Api Dante! Agpatakberte! Tiyandaan! Ay apo! Api tiyandaan pa ng aanan pag-grocery anan ti kuanan! Patakderenan! Mang tagdak tao! Inyaki din na yan! Mangkita sunat ti kuan! Pwesto di ta plaza! Ta kuan! Katan ko! Inyaki din na yan. Inyaki nagkakakuha kami. Kakadara kada. Kakabagyan tayo ta. Sige, tatangka. Alang nga. Ang problema ta. Pahit kita yung ratamot ni Lula no kan.
Nabigat daw, nagpadala na to ti 20 billion na bigat. Uy, pangalan nga Rod. Ang lulyar, ay awan ati kwarta na kakasjay. Awan ama bang bangko baka. Uy. Oh. Alaga Rodan, wan. Sige ka Rodan. Wan. Eh, bye, garudan.